Gisuspenso sa Land Transportation Office ang lisensya ni Basak Mandawi Barangay Captain Felipe Epingjano. Kinsa nakuhaan og video nga nagsakay og motorsiklo bisan nga wala ga helmet. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Gisomon sa Land Transportation Office si Basak Barangay Captain Felipe Diano nga nakontrobersyal tungod sa pag-drive og motorsiklo nga walay helmet. Sa show cause order gimanduan siya nga motunga sa LTO karong Biyernes dungan sa pag-surrender sa iyang lisensya ug ORCR sa motorsiklo. Apan una pang hearing, si LTO Regional Director Glenn Galario mimando og preventive suspension sa driver's license sa kapitan. Epektibo balig 90 kaadlaw. Dungan sab sa pagbutang sa alarm status sa iyang motor vehicle registration. Matud pa, pagsiguro kini sa hugot nga pagpatuman sa traffic regulations nga walay gipili. Dihang gibisita namo sa Barangay Hall kaganiha, nasayod na si Diano sa mando sa LTO ug andam siya mutuman niini. Apan malaumon siya nga makapasabot sa iyang habig tungod kadto sa iyang pagdali-dali kay dunay emergency sa ilang balay nga diryot magkasunog. Nangay yung pasaylo sa katawhan na pinag-itaknit sa Mandawi na pinag sa atong mayor. Sa naitabo, mga wag yun ako damha nga magkalimut yung wear sa helmet nga nagalapas ko sa balaod sa traffic ko sa helmet law. Kagahapon may atubang na sabsiya sa team kundi dito ang kapitan giisyuhan sa iyang citation ticket nga iyang gibayran pagkahuman. Ang balaod sa dakbayan sa Mandawi, doon na dyo'y unod. Way pili, bisag kinsa ka, basta nakalapas lang ka sa balaod, igo dyo ka. Nico Sereno, Balitang Bisdak.